bagong witness sa Makati City Hall building issue gitubag sa kampo ni Vice President Jejomar Binay. Si Edwin Castañeda sa detalye. Gitubag sa kampo ni Vice President Jejomar Binay ang alegasyon sa mga bagong witness sa giingong overpriced Makati City Hall Building 2. Sa hearing kagahapon, si kanhi Makati City Councilor ug Bids and Awards Committee member Ernesto Aspillaga nibutyag nga nakadawat siya og kickbacks nga maabot hangtod 500,000 pesos matag buwan panahon sa iyang termino diin mayor pa si Binay. Si Aspillaga nagsilbing pangu sa General Services Office sa Makati City Government gikan 1996 hangtod 2002 ug nahimong City Councilor gikan 2004 hangtod 2010. Matod ni Aspillaga nga duna siya gigama nga duha ka mga ordinansa alang sa pagtukod sa Makati City Hall Building 2. Wala siya nahitabong tinuod nga bidding sa Makati gikan 1996 hangtod 1998. Si Binay sabdaw ang mihatag sa mga attached notes sa purchase request alang sa fixed winning ngadto sa mga city employees. Ug ang asawa ni Binay nga si kanhi Makati Mayor Elenita Binay mao'y nagsulso sa pagrig sa biddings. Apan si Cavite Governor John Vic Remulla, political spokesperson ni Binay, niingon nganong wala gipakita ni Aspillaga ang gingong mga notes sa purchase request sa diyang giimbestigahan siya sa ombudsman. Matod ni Remulla nga nagbuhat-buhat lang og istorya si Aspillaga aron makakuha og state protection. Kini si Edwin Castañeda alang sa Sunstar Pilipinas.